Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Happy Easter ninyong tanan. Happy Easter. Ingnan ang imong tupad, ina-Easter na ka. Naka-Easter na ka. Ngaigsoon, kining Easter Sunday, mauni ang dako kayong kadaugan diha sa atong pagtuo. Ang atong pagsunod sa kinabuhi sa Ginoo, gilauman usab nga moepekto sa atong pagsaulog sa Easter, pinaagi sa pagwagtang sa tanang mga kabugat, mga problema sa atong kinabuhi. Kana bang bisag mag-uwan, muraragway uwan. Nya kung mag-init, murarasagway init. Pasabot, bisag unsa pang matangas kinabuhi o mga kahimtang atong giatubang karon, wag tang tanan nga kabugat. Kay bisan gani ang lubnganan na abli tungod sa Ginoo, sa gahom sa Ginoo nga nabanhaw. Mao nay dako kayong kalipay busa, padayon tag-ampo nga unta magmalinaon ang tibok kalibutan, mabag-o na unta ang makasing-kasing sa mga nanagbangi nga katawhan karon, labi na gyud sa Russia o sa Ukraine nga mga leaders, o ang atong mga politicians nining nagkaduol ng eleksyon, mahatagan unta og kabanhawan ang ilang mga kasing-kasing, mawagtang ning mga kayugot, mga kaligot-got, kasina, o tigpakaaron ingnon. Atong iampo ang atong mga benefactors and donors dinhi sa atong parokya ug sa simbahan nga nag-abag nato nining atong tanan nga kalihukan karon ug ang tanan nga naghago aron mahimong malampuson ang atong matag kalihukan ining Semana Santa ug karon ining Easter Sunday. Bubuan unta mos Ginoo sa way puas nga uwan sa grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga karong adlaw, pinaagi sa imong bugtong anak, giablihan mo pag-usab alang kanamo hanggang haan sa kinabuhing dayon, tapos mabuntog ang kamatayon. Itugot kanamo nangamuyo kami nga nagasaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo, nga mabanhaw kami diha sa kahayag sa kinabuhi, pinaagi sa pagbag-o diri kanamo sa Espiritu Santo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan.
kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon na ilako na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel, nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayo niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya, pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan, nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami og nanginom uban kaniya, human siya mabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan o sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala, pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, sadya kita ug maglipay. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Sa Ginoo gibayaw uban sa gahom, ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw, dili ako mamatay, kundili mabuhi ug isang yaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Ang
bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kahibulungan kini, atubangan sa atong mga mata. Mauwi niya adlaw nga ihimo sa Ginoo, masadya kita o maghimay. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga atoa sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, ug inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdayeg ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala, ngadto sa amahan, mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon ug kinabuhi nagatbangay sa katingalahang panag-away. Ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol ug biste. Si Kristo akong kalauman na banhaw. Siya ngadto sa Galilea, muuna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw sayod kami. Ikaw, hari nga mananaog, kami intawon kaloy-i. Amen. Alleluia. Magbalik tayong lungsod
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Human makasulti si Jesus, may usa ka babay nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. Bulahan ang babay nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagtuman niini. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Nagsugat si Maria og si isayang kasugat Jesus. Kamo kay ginikanan nga naamoy anak nga mabanhaw. Malipay mo dili. Ayaw kay naa giningong malipay. Pero nabi ay mga ginikanan nga magsigig panunglos mga anak, no? May ratag, matay na lang mo. Kaysa magbuhi ko ninyo mga tapulana mo. Ano? Si Kristo maoy pinaka buutan nga anak, pinakabalaan nga tao. Unya ang mga tao nga magtan-aw og inahan nga dunay anak ingon ani, makaingon gyud bulahan gyud kaayo kang inahana ka. Mao na sa diri sa atong ebanghelyo, nakaingon gyud ang mga tao pagkabulahan sa imong inahan. Pagkabulahan sa nagmabdos nimo og nagpasuso og nagpadako nimo. Pagkabulahan. Nako bitang mama sa una, anhing mama bali may angga ato, Valeriana man to siya. Pag human gid nako og orden pagkapari, pag kuana ba kanang ngadto resepsyon nya hangtod kanta misa, wa biya gid in taon may kayo mailhi dito sa amo, mura raman wa magi kay na siya mailhi sad. Ingon din siya pag uli sa amo, sus daghana gyos ning duol nako, gasigi og lamano kuno imong pagkabulahan nimo nga nakaanak na gyud kag pari. Dako na kay nig kolekta ron. Ya, kamo makapalit na gid mo anig bag-ong balay. Sa diwa wa ingon ana eh. Di bulahan ba bisag kamo. Alabi na karon dinis atong parokya karong pizza 19. Na nasa tay pari dinhi. Tagalataban anak ni saning anak ni mama Pad Charles Brenda di ay Brenda Quison yang papa sa tuwing na ha Eduardo nawa si niabaron sila ni Simba pwede na sila mga matay sunang ka kanindot ana makaproduce kag pare kamo inyong anak parionon o impernohonon. Sige lang doa sa computer pero ambot ka sa say pare nga na-addict sa computer sa ambot lang ka pero nindot na kay na achievement. Pero mga igsoon si Kristo isip Ginoo ug manluluwas ang iyang tubag sa mga tao nga nagsigig ingon nindot kay imong inahan bulahan kay imong inahan ang tubag ni Kristo sa tiyang ingon diri apan si Jesus mitubag bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Mao din ay iyang pinaka sentro nga mensahe
Wa mo maingon si Kristo nga ang akong inahan dili bulahan, pero mas bulahan ang maminaw ug magtuman sa pulong sa Ginoo. Kinsa man gyud naka-perfect og paminaw nya perfect sad nga pagtuman sa pulong sa Ginoo. Kay bawo mo kinsa? Kinsa man si Kusga. Oh, ang iyang inahan, ang mahal nga birhen. Ngano man tungod kay ang prinsipyo aning bayhana matuman unta dinhi kanako sumala sa imong pulong. Mao nay iyang kanunay isultis Ginoo, dili kay magsigig ingon matuman unta ang akong pulong. Sa nagprosesyon bitaw ta adtong Biyernes Santo, nya ni sugod nagbuhabo, niingon na ko sa Ginoo in town. Namatay na rabaka unya gahigda na kaa nagasunod bang ko sa Santo Entero, wala ba nay atop ng imong kuan diha higdaan patuangan ning uwan kay mabasa gyud ka diha mubunok bitaw hinuog perting kusog. Nakaingon ko sa Ginoo, unsa man ka Lord, wa magakabati. Ingon Ginoo, ako bitay patay nya makabati na noon ko nimo. Matay na manggani ko, makabati na noon ko. Nya mo to nga perting na tong basaa. Oh, basa gyud as in, di ba? Oh, ana, wa gyud ko paminawas Ginoo. Ako na sang gisulti pag kusog na gisuan, niingon ko, Lord, matuman ang imong kabubuton. Isa, kana ba? Lakaw dag tinarong. Nako ngano man di ay. Mura ba giingnan ko sa Ginoo, ngano man di ay og mag-uwan, di mo kalakaw. Nako kalakaw prosesyon man ni lakaw diha sa gauwan. Minaw ko nako pag-abot dito dapit unhasambag ang mga tiil bas mga naglakaw ba. Hasta akong tiil gapalak-palak sa tubig. Plak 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 plak. Hastang tubig sa akong tiil magburak-burak ko dinig yatat nako kani Lord kagod gyud labasan ni Lord. Ang Ginoo bahalag kaguran ka basta matuman akong kabubuton. Mao gito abot kini re. Uy karon perting preparar na to diha sa drama-drama diha sa kuan oy gawas labutang sa mga lingkuranan panglimpyo gyud anap bunok bitang oy nahinay bitang uwan aning ampo na pud ko dire Ginoo in town patuangan ni kay aning patuangan ni kay mihinay manog bahay naratol ito Brad Titing atong abli ba na dihang kat lang sa taabli ba na diha babaw o adjust pahinay gamay Brad nara de Brad Titing de ay lang nagbiyahe de Brad para di ka maimpierno. Ay kantosan mo feedback pa to dito. Ya karisan-dirisan. Sige. Muna. Kusog-kusogin ni jutay be. Muna mga igsuon nga ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo mas importante di ay. Atong pag-uwan karon, sige sa kog hangyo sa Ginoo Lord. Nagkuan ra ba? Perti ra bang preparar ani gid nila? Nya magunsa na lang ni rog mukusog ni rong uwan. Uy, pag tanaw na ko sa gasigi na og sugod na dito ang atong pasundayag ang mga tao, mura ramang sagway uwan. Nako na, maora man din na. Sige Lord, pauwan nila na sila. Total, og mahilanta na, misahan lang sa nato, pananglitan. Matiwas, kaya nga naman din mahilantan, total, naminaw sa mong pulong sa Ginoo. Mga pulong dito sa Ginoo ang gilitok dito. O di, bulahan. O, na siya. Doon ay panahon mga igsoon nga sa pagtuman nato sa pulong sa Ginoo makahangyo ta Lord ay lasad kayo grabe ha lisod man sad kay nistanan pero ang gusto gyud sa Ginoo why daghang question tuman na lang yun muna dinhi sa atong ikaduhang pagbasa niingon si San Pablo dinhi nga unsa tiyang giingon kay nabanhaw naman ta uban ni Kristo ayaw na mo pagsigig hunahuna ani mga butang sa kalibutan. Hunahunaan na ninyo ang mga butang langit nun. Kanang inyong balay, tuan na sa langit. Tuan na? Ayaw na naghunahuna. Kanang imong kwarta, tuan pa na sa langit. Ayaw na naghunahuna. Kanang imong mga sinina, mga alahas, tuan pa na sa langit.
Wa na na dito, ayaw na naghuna-hunaa. Kung saan mo na nimo, i-donate na nga ni. Kanang balay, ibaligya, niya ang halin, ipalit og slot. Sige pa man tarog baligya og slot. Ang atong SOS BF, ato pang ipadayon hangtod karong adlaw. Ako lang niya mong i-update inig ka Merkulis siguro og pilagi atong halin. Pero nahalin-halina na gid ta. Mao na atong gigamit atong pista og karon kani nga selebrasyon. Ay daghan man tag mga naamagin na ang kwarta, no? Unya ang ato sang Paras Project, o dako pa kay na, daghan pa kay tagbaligya, 52,000 pa man ito ka slots ang kuwang. Ana, og mo palit mo ani, ana na siya. Ay namo pagsigunahuna, unsay akong kanon, unsay akong ipa-eskwela sa kubang anak, ayaw na nauna-una ang una-una ang langit. Gikaron, nauna ako no, lingian na imong tupad. Ina, so nahuna nimo, kining pagsimba ni mo ron, makapalangit ni. Ina, imong paminaw, kining pagsimba, makapalangit ni. Labi na nga nauwanan ka karon. Kay daghan kay nato, inigsimba, wa maghuna-huna nga makapalangit ni. Unsa may ginahuna? Basig kaluy-an kos Ginoo, maayo kos akong sakit. Basig kaluy-an kos Ginoo, makalampos kog eskwela. Basig kaluy-an kos Ginoo, maka-abroad ko. Basig kaluy-an kos Ginoo, makauyab nang ta ko nining istira karon kay aksyon na ra ba kog lapas. Sa panang ubang ingon, basig kaluy-an kos Ginoo nga mohonong na intawon nig pangabit ning akong asawa. Na maroy mga asawa sa nga sig pangabit. Kaluy-an kos Ginoo nga di na unta magsigig libak nako ning akong ugangan. Di na ra hapit kalakaw nya, libakira lang yapon kaayo. Mao nay ato pirming pabor nato. Mura bag ang atong gibuhat nga binuotan, ang atong pangandoy tagaan tag pabor sa Ginoo. Pagkanindot unta mo ingon ta, nisimba ko kay maminaw kog unsay isugo sa Ginoo nako karon. Ug unsa may sugo sa Ginoo nato karon. Matud pas unang pagbasa, kami mga saksi sa nabanhaw nga Ginoo. Mikaon mi uban niya paghuman niyag kabanhaw. Mangaon man to sila. Nya karon kay mangaon man sa tadinhi. Inighuman ron aning yaw-yaw nako dire karong taod-taod, manghatag naman sa tagpagkaon, di ni kaon nakakuyog sa Ginoo. Nituo ka na nga Ginoo nang imong gikaon o dili? Kinsay mo tuo, taas ang kamot. Anong kapanagana mo diha? Ang akong pangutana ba, kanarong inig pangalawat, mutuo ba mo nga ang Ginoo gina atong gikalawat? Dili. Taas ang kamot sa mutuo. Ana, Happy Easter. Pero ang pangutana, mutuo ba mo nga inig-abot ninyo sa inyo or sa imong silingan or sa imong eskwelahan or sa imong trabahoan, ikaw na mao si Kristo? Mutuo mo? Kinsay mutuo nga inig human atog kaon mahimo sadtang Kristo din hinining kalibutana. Tasa kamot. Wa pa kumingon ha nga mo trabaho, tuo lang usa. Tuo. Ano ay klaro mo eh. Natanawa mo na hinungdan nga inighuman atog kaon, amin. O, amin ta dinhi inighungit, pero inigtalikod kay mulakaw na ighumas misa, inigingos pari dad-a ang kalinaw o gugma ni Kristo, wa na ta magdangad to, libak to the max na. Kinsa magi kandidato nimo karon? Sila may hatag ato. Siya animal kaning leader na ko, iwang kutugai. Ana, maura na atong gustong hisgutan, unsa maroy maayong negosyo, unsa may makakwarta nato karon, unsa may pa-beauty karon, unsay bag-ong patina sa buhok, unsay style karon sa mga sinuluban. Ganahan kita maghisgot ana, pero wa na ta mo paambit sa gugma, kalinaw o kinabuhi ni Kristo. Nalimot na ta nga kita di ay maoy Kristo
manluluwas, magsasangyaw ngadto sa uban. In short, mga saksi sa kabanhawan. Saksi, witness of Easter, of resurrection. Katapusang lingi. Ingna, gusto ko mahimo kang Kristo sa akong kinabuhi. Sige na. Ang imong tupad ba, lingian niya, ingna siya, gusto ko mahimo kang Kristo sa akong kinabuhi. Niya mo, tubag mo na siya. Unsaon man, ay napaningil sa utang ha. Niya, og ikaw anak ka, iglingi ni mo sa imong papa or mama, ingna dayon, ingo mo na imong papa, oh, mau ba? Niya, unsa may akong buhaton? Niya, ay napangasaba ha. Ana. Okay? Niya, mulingi sa gas imong bana, gusto ko mahimo kang Kristo sa akong kinabuhi. Imong bana, niya, saom na isa. Ay nagduaw sa imong ex ha. Niya, mingon sa dang bana, sa asawa, gusto ko mahimo kang Kristo sa akong kinabuhi. Ang mutanam sa dang asawa, saan man dong, ay napagsigig yaw-yaw ha. Nga ayaw na to awayang akong kabit. Nga mingon din ka, Happy Easter. Tawa na, tiksa na to ni mong kabit. Day, Happy Easter. Padong na diha si Kristo. Mahimong ginay mong kabit. Oh, sa padong si Kristo dili. Ana, igabot ito sa bana, smiling ka ng bana, isa ni Tix, mang imong asawa nga, padung na kuno diri sa Kristo, kisa mayang gipasabot, mayingon din ang iyang imong bana, ako dahi, kay wali mo ng Padersiano nga, ni kalawat man ko dito, niya, kami naman kuno si Kristo, niya, mayingon sa asawa niya, ako, anti-Kristo. Niya, mayingon din imong bana, na, halita na, yawa-yawa sa ta. Oy, ayaw, ana, di na na mao. Mao na siya supak sa atong pagtuo. Mao na ang gibuhat karon sa kalibutan. Sigig simba, pero ang kinabuhi, wa mo haom sa gisimba. Siging kaon sa Ginoo, wa mo haom sa iyang gikaon. Ug mao na hinungdan, ang iya sang kasing-kasing, og hunahuna, way kalipay, way kalinaw, way katagbawan. Nga naman, pirming patay, pirming kuwang, pirming way ayo. Ini kabanhaw, maayo na gyud ang tanan. So, hinaut unta, kitang tanan, mahimong mga Easter people, maka-experience unta ta ni adtong Alleluia, Alleluia, the Lord is risen. Maka-experience unta ta sa dako nga kalipay, sa dako nga kalipay nga nasinati ni Maria sa dihang nakita niyang iyang anak nga midaog batok sa kamatayon, nga giabli ang lubnganan, giligid na ang bato nga nag-ali sa lubnganan. Kita karon daghan kaayo nga gidatugan pagbato, nagsigig pasan anang bugat kaayong mga palasunon, mga pagbati, na stress na in town, na pay uban nagdepresyon na in town, no? Di na gani katog, magsigig pa-check ups doktor, why findings, pero galisod o ginhawa. Nga naman, bugat, bato na. Ipanghatag na ay ibaw man ko ang nakapabato diya, kana ramang yung imong sigig hunahunaan na mga butang sa kalibutan, sa nakaturon akong bana, sa nakaturon, baka turon magbinuang, ay napagunahon na, magbinuang na siya, impierno. Ikaw, higugmaan na siya, aron malangit ka. Ana, kakita nimong naikabit, inanangandoy ko nga ang imong kabit, malangit sa unta, kuyog tang tulo dito. Gusto ko, mabanhaw ka, og ang imong kabit. Sos, kana imong bana, malipayon kay nastanan, dahil magbanhaw na tayo, naon na niya yung kabit. Kanang imong anak, siging barkada, ingna dong, gusto ko kamo ug ang imong mga barkada, malangita. Unsaon man ma, yan, sunda lang ang sugo sa Ginoo. Ay napagsigyaw-yaw, ay napagsigkasaba. Ni ako sad isipari,
gusto ko malangit mong tanan. Ibaw mo kung saon? Ang saan? Kana mo. Bright yung mga children da. Sige, palit na mo slat ha. Anindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit og sa yuta. Og kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansan sa krus, namatay, ilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nga banhaw, misaka sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ipadangat nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios nga Amahan, pinaagi sa atong dakong gugma ug paglaom ug pagtuo sa nabanhaw nga Kristo. Moingon kita, nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco, nga sama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpangulo sa simbahan, diha sa pagsaksi sa malipayong kamatuoran sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibuok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitao nila ang mga butang nga atua sa langit, ug sa ingon mamahimo silang mga saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanila nga sa dili makiangayong paagi, nahikawan sa ilang kagawasan, nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo, magbag-o sa ilang gilauman nga kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanato ang banay sa Dios nga nagapundo karon dinhi diha sa kalipay sa pagkabanhaw, nga magsaksi kita sa nabanhawng Kristo ug magmatuod niini diha sa atong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanilang nangamatay, nga mabanhaw na sila ngadto sa walay katapusang kinabuhi uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, patalinghugi kami. Makagagahom nga Amahan ang imong hinigugmang anak na banhaw gikan sa mga patay. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugma og pagpaubos pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. My
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Punta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa yanganan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami sa misa niining among pagsadya sa mga kalipay sa Pasko. Pinaagi niini ang imong santos nga simbahan sa paaging katingalahan na bag-o pagkatao o na alimahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang managbayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining adlawa nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa usa ka hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak, si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo og miday, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midayeg, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab gadha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, San Vicente Ferrer among patron, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan, nga mutabang kanamo pinagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon Francisco ang among papa, Jose among obispo, ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutana. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw ang nagahatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Heso Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Happy Easter. Sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluoy
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Pagawad kanimo, ang manulong lamang o mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo, Amen.
choir. Kanta sa mo gamay. Ngingaw man. Magampo kita. O Dios, panalipdi ang imong simbahan sa mahigugmaon mo nga grasya, aron tapos mabag-o pinaagi sa misteryo sa Pasko, makadangat siya sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod. Salamat sa tanan, aton lang nang i-generalize, sa tanan gyud nga mingabag nato sa tanan atong kalihukan, labi na gyud karong misaha ang ning facilitate sa atong sugat gikan sa Lataban o sa Santa Cruz ang nagpreparar o nag-andam diha sa atong gisugatan, ang mga directors, ang actors, ang mga workers, mga backgrounders, artists, mga sound technicians, light and sound technicians, o uban pa nga aming abag diha, o sa tanan nga mga ni-contribute sa ilang kahago, panahon o salapi. Salamat kaayo nya, salamat sa atong mga ministries nga ming-abag karon, PIMAG, sa atong Asheret, sa atong Eucharistic lay ministers, sa atong lectors, salmista, sa atong mga sacristans, sa atong kaning diri sa nagfacilitate sa atong sound system, sa atong live streaming, ang tanan nga ning abag karon, ang nag-decorate sa atong mga karo, o nag-decorate din sa atong simbahan, ang atong choir na way luya-luya, bisag luya na tingali, pero way luya-luya. Ang grand choir nato din sa San Vicente Ferrer Parish,
Ang tanan nga ni-offer karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Emeterio ug Mrs. Zenaida Abad. Kaninyong tanan ug kanilang tanan masipang pakpak. Salamat sa Ginoo. Salamat sad kaayo sa special way sa atong parochial vicar nga maabtikon nga mi-facilitate nining tanang kalihukan dinhi sa atong parokya. Relax ra ang parish priest, ang parochial vicar mao'y balabala. Si Father Arnel Ponce. Salamat kaayo. Ug karon sa makausapa atong saksihan ang Easter dance o Easter song sa atong grand choir o sa atong mga youth sa Ibabaw Chapel. Now natog napabani sila energy.
Salamat kayo. Makakantag na haleluya. Haleluya paghihapon, no? So manindog na tanan para sa katapusang panalangin. Ako din Osbon pagpahibalo nga karong 19 saan ang 19? Martes ordinahan sa pagkapari ang usa sa atong parokyano tagalataban si Reverend Charles Quezon. So nagkinahanglan sa taan yung mga tabang, mga donations kay medyo na magitay gastuhanan. Labing minos, mga 450,000 ang atong magasto ni ini. Nagsugod na tagasto karon, niya kinahanglan pa kitang mo donate. So kitang mga parokyano, online o dinhi, hatag lang mo sa inyong donations ngadto sa atong kaning opisina or ipadala lang rin sa atong parokya kay gakinahanglan kay ta karon para sa iyang ordination. Kita mo imo shoulder mga parishioners or sa parokya tungod kay dako kay ning grasya nga gihatag sa iyang pamilya nganhi sa simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa uban sa gugma ug kalinaw ni Kristo atong palambuon kini. Alleluia, alleluia.